Thank you kayo, Brad Baternas, sa imuhang manindot nga pagpadayag pinaagi sa gingon nga impierno o gimusab nga giapilan sa kumpisal. Ora mga igsuon, mangumpisal gyud ta karon di ta maimpierno. Okay, ay lagdugay kay Brad. So mga igsoon, sa katapusan nato nga topic karon mao kining pangilin kon pista. So atong mga kaigsunan nga mga protestante supak kayo kini atong pista. Ngano daw kuno nga magpiesta kana sumala sa mga protestante o dili katoliko ang pista kuno iya sayawa kay Dios sa mga katoliko ang mga santos. Exodus 2:3 hangtod sa 5. Mao kini mga igsuon atong tubag sayop ang mga protestante tungod kay walay laing gila na Dios ang mga katoliko. Mao lamang ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ang gibuhat sa dili mga katoliko mao ang gingon sa Ginoo nga ang iyang katawhan butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Mateo 5:11. Wala mga igsuon nga ato gid kining bantayan kay daghan ang mga pagbutang-butang nining mga kaigsuunan nato nga dili mga katoliko nganhi kanatong mga katoliko. So daghan sila og mga pagsaway sa atong pagtulunan. Salamat nila kay sila nanaway aron usab kita maripain mga kaigsuunan. Apan usbon ko diha sa ilahang pagpanaway sila kayo na sayop tungod kay ang ilang gibuhat nagbutang-butang na sila sa atong pagtulunan diha sa simbahang katoliko, specifically diha sa piyesta. Pangutana, unsa man ang piyesta? Tubag, ang piyesta mao ang kasagaran gipa hinungod ngadto sa usa ka santos o sa mahal nga Birhen Maria kinsa patron sa siyudad, lungsod, baryo o sitio na nagpista. Ang pulong pista pinulungan kini nga Espanyol, pulong kini sa Latin nga gigikan mao ang pistro o gikan usab sa pinulungan sa Grigo nga mao ang herto nga nagpasabot nga og holiday ang bangkit o kumbira sa Binisaya pangilin. Sa karang tugon adunay nagsaulog sa piyesta o pangilin og ato kining mabasa sa Deuteronomio 16:15 nga sulod sa 7 ka adlaw himuon mo ang pista sa Ginoong Dios. Sa ulugan ninyo ang maong pangilin pahinuod sa Ginoo nga inyong Diyos. Sulod sa 7 ka adlaw dito sa dapit nga lampuanan kay panalanginan man niya ang inyong tanang paningkamot aron magmalipayon kamong tanan. Para mga igsuon no, sa karaang tugon kung magsaulog sila sa pista 7 ka adlaw, pero sa ato duhara ka adlaw mao ang bispiras o ang pangilin kayo. Mao mga igsuon atong mabasa diya sa Korinto 5:8 nagingon din. Busa sa ulugon ta ang kumbira sa walay paggamit sa pan, ang sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa wala pa ang kalawkayan kundili sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Mora mga igsuon nga magsaulog gayud kita sa pangilin sa bag-ong labidora. Mao kana ang kapistahan mga kaigsuon.
Ato kining mabasa diha sa Juan 17:10, Mateo 10:41 ug pinagayang ubod na 11:10. Ang pangilin sa mga santos mao'y pista sa Dios, kay ang pagpasidungog sa mga santos pagpasidungog sa Dios. Pagkanindot mga igsono nga ang atong mga kasantusan kung ato silang gipasidunggan tungod kay sila maumay nangama sa atong barangay o sa atong parokya o sityo, sila man ang atong gisampit nga magpangama alang sa atong kabuhian ug alang sa kahimsog sa mayong paglawas, alang sa proteksyon mga kaigsunan. Malipay gayon ang Diyos niyana. Kay ang Diyos na mismo, mga kaigsunan, sumala sa sinulat sa Juan 17:10, Mateo 10:41 o pinadayag 11:10 nga ang pagpasidungog sa mga santos mausap ang atong pagpasidungog sa Dios. Mao na mga igsoon nga diha sa Juan City atong mabasa, nang lakaw na ang iyang mga igsoon ngadto sa pangilid. Si Jesus miadto usab apan wala siya magpasaya-saya. So busa mga igsoon, ang ato di ay Ginoong Hesukristo na mista po di ay mga kaigsuonan, apan wala siya magpasaya-saya, kay kung nagpasaya-saya pa siya matapukan gyud sa mga tao. Diha sa Juan 17:10 unsay giingon dinhi, ang tanan nga akoa imo ug ang tanan nga imo akoa ug diha kanila gipasidunggan ako. Mao na mga igsoon nga atong mga santos nga ang tanan nga akoa so si Kristo, ang tanan nga mga apostolis iyahaman ug ang tanan nga imo ako aman. So mao kana mga kaigsuonan nga ug unsa ang iyaha sa amahan mao usab ang iyaha sa anak. So busa gipasidunggan ang mga santos diha sa kapistahan, diha sa bangkiti, diha sa pangiling, sama raw usab nga gipasidunggan ang Dios niya na mga kaigsuonan. Sa Mateo 10:14, hello, may hapon, mga beautiful girl. Mateo 10:14, og mingon dinhi, og kon anaay balay o lungsod nga dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang gapita o taktaka ang abog sa inyong piil. Busa mga igsoon, kon ang simbahan nagtudlo man kanato nga adunay piyesta o moadto kita sa lugar nga ato usab kining ipanudlo nga ang piyesta mao kini ang bangkiti sa Ginoo pinaagi sa gipasidunggan nga mga kasantusan, kun dili nato ug dili kini tuhuan nan magingon ang Ginoo, taktaka ang abog sa inyong tiil mga kaigsuonan. Diya sa pinadayag 11:10, niingon dinhi, malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon, nining duha ka saksi sa ulugon nila kini pinaagi sa paghinatagay og mga gasa, kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan niadtong duha ka propeta. Mao na mga igsoon nga ang atong mga apostoles gipasidunggan tungod kay gipatay. Mga kaigsuonan, gipasidunggan sila sa Dios tungod kay ang ilang mga buhat maayo man. Sama raw usab kang Jose Rizal nga iyang gibuhat maayo, mao kana nga pasidunggan gayud siya sa matag Disyembre 30 mga kaigsuonan. Wow ka na maigsuon nga dihin ang atong mga hero dili sa Pilipinas sa panahon sa celebration sila pasidunggan. Mausab ka na how much more ang atong mga kasantusan nga diin andam
mubuhis sa ilang kinabuhi tungod og alang sa atong labang makagagahom kini pasidunggan gayon kay maumay gingon sa Ginoo nga ang nagpasidungog sa mga santos gipasidunggan usab, nagpasidungog usab sa Dios. Diya sa Hebreo 3:7, hinumdumi ang inyong mga pangulo. Kinsa kining mga pangulo? Mao ang santos. Kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giyon sa nila pagkinabuhi ang pagpakamatay ug awata ang ilang pagtuo. Wala maigsoon, bihira nga lang karong mga panahona nga adunay makasuon sa pagtuo sa mga propeta o mga santos. Bihira nga lang karon sa atong mga kaigsunan nga adunay nagpakamartir tungod og alang sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Pero kung aduna man galing mga kaigsunan, ato gayud kanang pagaligunon o ato gayud kanang pagabuhaton tungod kay haron kita magpuyo nga balaan. Usa kamong mga dalaga o mga ulitaw, pag-ampo kamo kanunay, karon di kamo madaog sa panulay. Diya sa Lucas 2:24, nagingon dinhi, ang pesta sa lugon tuig-tuig gipadayag kini ni Ginoong Hesus pinagi sa pag-adto ni Birhen Maria ug San Jose uban kaniya. Si Ginoong Hesus dito sa Jerusalem matag tuig aron pagsaulog sa piyesta. Mao na mga igsuon nga sayop ang pagtulungan sa atong mga kaigsuonan protestante kay lagi ang ilang pagtuo nga kung atong pasidunggan ang mga santos nagpasidungog kita sa Dios. Mao na mga igsuon ang mga Dios niadtong mga panahona dili mga santos kundi mga Dios nga adunay ikog, adunay sungay mga kaigsuonan. Sama ni Baal, sama ni Astarot, sama ni Ramon mga kaigsuonan, sama usab ni Dagon mga kaigsuonan. Mao kadtong mga Dios nga gibuhat sa mga katawhan nga wa sila makailapa og Dios. Maayong hapon diha, Brad. Thank you sa imuhang pagbisita. Padayon ta mga kaigsuonan. Sa laktod nga pagkasulti, si Birhen Maria o si San Jose uban ng Batang Hesus misaulog sa pista